Sa dili patamad to, may kalas isgutanan sa zona ni PBBM. Lakip na sa pagbisita ni Vice President Sara Duterte dito may gala sa Europe. Ari sa tamang higala kay doon naman goyin hitabo in taon makigala ang katalagman kagahapon sa usa ka bata. 4 anyos nga bata mahigala nakabsan gyud daw kinabuhi. Kay dunay naigo nga sunog mga higala. Or Sabado na mahitabo sa hapon. Yun ay sunog mga kagalaan niya. Naunsa man ang hitabo, may nang makakot nagliksyon sa ini. Aron nga malikay ta, ining may nanay mga higala nga panghitabo. So next linya karon si Radyo Man Polauro ato sa i-check mahigala sa iyang nahimutangan. O ga kumusta unsa may detalye gyud nganong na unsa manghitabuan ni nganong na biktima man sa sunog kini mga bata. Ang usa namatay man gyud, ang usa na angol. Dasto niya ron si Radyo Man Polauro. Paul? DYHP Tata RMN Report. Radyo Man, Attorney Ropil, ako diri sa ilang panimay, ang kwarto ra ni actually maoy diha nahitabo ang pagkalanay sa kining clip-pan nga ni Attorney Ropil nga maoy gisilbing hangin sa bata nga nangatog diha sud sa lawak. By the way, Attorney Ropil, kining banay Burlasa ato ni listener, no? In fact, sa ilang tindahan dito sa Tabunok Public Market, ag-aray gyud ni sila sa ilang radyo og naminaw kanunay sa tanan tong programa. Ato mapasubo Paul. Ato pasubo taon Paul kay ato man ning listener in town no, kaluoy sad sa nahitabo. Ato lang susihon kung unsang hitabuan niya for purposes lang ning kananaang ang uban ma-aware ani for awareness lang ni unya ngano sa tong hitabua para dili na pud in taon mabiktima tong uban basi dunay mga sipyat or unsa ba. Straight to the point. Alas 8:30 na mahigala sa balikan kadali mga kailan unsang hitabuan ning bata nga 4 anyos na biktima man mahigala sa sunog taon no. Pero ang ato lang ani more on awareness lang gid ta mga higala nga ma-aware tanan o nya unsa ni mga gamit in taon nga misipyat siguro mga higala. Kay kung maahon ni katong electric fan nga murag ibitay-bitay inay maris, mao siguro ning electric fan no kana na ako ana sa una baga boarding house ako sa una. Kana bang imong ibaligya mo na isuri-suri baligya ba? Nya imo lang saksak nya bitay-bitay ana, murag gamay ba nga ceiling fan nga kwan? Mao may madali na to. Malagmit ani ang nahitabo ani. Unya milanay ni mga sukid tig paminaw. Tumalikan on sa Radyo Man Polauro sa dugang report. Yes, Paul. DYHP Tata RMN Report. Attorney Ropil, balik na diri sa ilang panimay sa Barangay Campo 4 sa siyudad sa Talisay. Sabado ni sa hapon, Attorney Ropil. In fact, kining maong insidente na agian pa ni Konsehal Dave Tumulak nga mao-intay na ning kamot nga masakay sa ambulansya sa Barangay Batulin. Nya madas tambalanan napan subok palandungon pagkagabi mga alas 11 namatay taon sa tambalanan sa Talisay kini si Adire no. Burlasa. So may gida apelyido ani niya? Burlasa na. Okay, anak ni sa atong listener kayo Attorney Ropil kinala sa akong tapad si Bilin Burlasa. Nana sila gamay nga tindahan sa Tabunok Public Market unya aray gyud sila sa ilang radyo ano nay maminaw niya. Close friend po din ako ang iyang mamasan. So family friends din ako sila since gagmay pa ning mga anak niya no. So naka-anak siya og babae unya mao ning anak Single. mao ning anak si Adire no. Adire ang pronunciation ani Adire. Subok palandungon kay nasunog in town ni ino-overheat tong substandard ba nga kanang clip pan gani si Attorney Ropil kay i-clip nimo sa bangko unya electric pan siya nga gamay. So ni overheat siya mao toy naka ingon pagkasunog sa ilang lawak sa second floor. Doon na tayo mga sayo diha nga mga picture dito sa taas. So mao'y nasunog. So ang apuhan si Belen dito sa Tabunok ka anilin. Oo. So niya pagka nahibaw ka Kanang na-chat na ko ako pag umangkon sir nga mami ang inyong balay nasunog niya wa ko makakuan nga apil ako apo mo to nga ni sutoy ko nagabalhabal ko mao to nga tagbuan ako ang ambulansya ni balik lang ko pa dong district. So wala nimo maabti dai gyud. Wala na. Kisay dinhis balay len pagkitabo. Kaning yaya o katong akong umagad nga bago nanganak. Ang yaya. Dire ang yaya Attorney Ropil. No kisay nga nimo dai. Narmel Barong, sir. Sige Attorney Ropil, naay pangutana sa Attorney Ropil nimo ha.
ato station manager sa DYHP kay ikaw may dinhi pagkitabo. Attorney Ropel? Yes, kini ni ang unsa man pwede mo maistoryahan nimo inday unsa gyud hitabo ato? Ako sir, ang laba man ko diri sa ubos sir nya. Pag human ako laba, alas 4 na kape, nisod ko diri sa balay, diri sa kuan nila, galong ako. Nya nangutan ko ring iyaan sa bata, nga day, asa man ang bata day. Ningon siya nga naa sa kwarto, tinatog. Nya mo to, ningon ko nga, sige lang, kay maglungag ko, kay nigluto sa kanon. Nigluto sa kanon ako, pakalon ang bata, nigmata. Nya pag abli namay nagdinaganay diri kay niana man to ang umagad ni Ate Bilin nga ate saka kuno ang taas ti kay namang ko ni nasunog sa baba mo to gidagan ako didto kay ako to ko ng bata dili man jud ko kasud sir kay sirado gani ang pultahan nakala Mm. nya mo to nangita ko pamaagi ug asa na ko ko ng bata nya ang duha ka laki ni tabang nako didto ila to gibitad ang katong bintana kay para gid maluwas ang bata. Guba niya pagbitad sa bata, ang bata wala rampon mo hilag pero ang bata nakuha naman ang bata good. So diha sa balay adto panahon na pila mo kabuok gyud nga naa diha? Ayo mo to niya ngayo ko ingon ko. Day sa diha sa balay pila gyud mo kabuok nga naa diha atong hitabo Kami diri duha na lami na bilin diri sir. Kay nang lakaw man ni anduha sir. So diha sa balay, Man ako laba. oo. So ikaw nang laba ka ng panahon na nya ang kinsa may lain dagko nga kuyog ninyo? Duha na lami gabo katong umagad ni Ate Bilin babay mao tiningon ako ti dagan ako no taas ti kaya namang ko ni na nag-aso sa baba mo to ako gidali dagan didto kay ang bata lagi ako ganahon na sir nya pagabli na ko sa pultahan nakalak man jud ang pultahan sir nya ang bata na ngayon nagtabang asa man ko agi day uy di man gud ko kaabli ani sira kay nakalag gani Mm. mo to lang di may gani kay nay duha ka laki ni atos bintana ngita pa mi pamaagi para maguba ang bintana kay makuha lang ko ang bata mo to pagkuha sa bata na nanamay ko ang mga bata paso Mm. luoy kay bata ako sa jud ko mahimo ang bata mawagtang sir kay may kay nang tao ang bata sir Mm. buutan gyud ang bata sir kaysa wala pat ko manglaba sir ang bata naara gid na diri sala ako napakatulgo na ngayon pag ginan akong tutoy magduwa pag gid mingari ya malibang mingon nay malibang ko nay ako ra pud siya kuyuga sa CR sir karon na ginanangana Mm. mo na nilang ginangkuan sir di jud ko kadawat ang bata mingana putan kay na Mm. So tiluoy ang bata. so dako day kini nga balay. Okay pa ba yan na sir? Pagluwas na mo, okay pa man na sir. Oh. Dili lang niya, mutabi pa man ng bata sir. Mutabi na niya, ano ba mga ninay, ano nihilag ka na. Mm. Nihilag ko kay nag-uol ko ni mo. Moto gidani nga dagan na ang ambulansya sa ambulansya. Moto gitabangan tong babay day. Ako ikugusan ng bataan day. Ikugos in down tong usa ka babae mo to nakasakay mig katong usa katong sakyan ng pig katong sa to mo gisakyan nyo to tadon naabot ang ambulansya. Dito may ambulansya ni sakay ato. Nagtiniil kay ko ato sir kay naratol ko. Mm. Nagtiniil ko to hospital. Sus Ginoo ko. Kadidyo ko kadawat pamana na nga na butan nga na bata ka. Mm. Unan ko ano na eh. Saan? Kadidyo ko kadawat sila bata na nga na. Butan ka na bata. So layo ra day kay nang imong gilabhan no to sa silong duha kandana ning balaya? Ha? Duha kandana ning nga balay no? Dos andana. Oo, dos andana sir. So pag naay siga sa taas, Andana balay sir. nananhitabo sa taas, wala ka kaybaw nga tuwa sa ubos kay mura og dako-dako ni nga balay, wala ka kaybaw unsa nitabo sa kwarto di ay. Oh, wala mi kay bawa. Lagi sir, ginami upos. Ang labagan ni Kuana. Kuana. Mm. So kining usa ka bata pod nga 7 anyos, dili na tinuod to nga niambak sa bintana? Kaning bata, ako ni naabtan dito naman ni taas, marig nakagawas na siguro sir, kay nangutan naman ko rin ni Dodong, nga dong, asa man imo mangudong, nasa kwarto te, pero nakagawas na siya, pagtanan ko dong asa imo adi dong, siya nasa
kwarto ting kung ano nakalak mo ning kwarto dong ingon ng bata nga lingon siya nga ambuting ano nakalak na ni ana si Adi si Dodong hindi na laman siya sa kuan good di ko asa si Adi dong nasa kwarto tingon di man ni maabli ang kwarto dong ako siya gipungutana kay pagsakan ako diha naman siya aso magalito siya Unsa man naanad na sila nga manglak doon sa kwarto? Maagi, sir. Nakalak ni siya sir nga nung nakalak gid siya sir di ko kaabli sir sa kusaon na maguba ang pultahan sir di maguba mo to dito may bintana mangita mig pamaagi para gid makuha ako para gid makuha ang bata kaya pagkuha na mo sa bata ang bata nang daga naman paso di mo jud ko kadawat sir nga may nganan ng bata kay nitabi jud na ang bata nang pag ato sa ospital ni alam ang ganito ang doktor nga okay raday way sakit bibi ningon ang bata wala nitabi punto bata So ano yung panahon na kaning bata natuog ni sa kwarto ni sa iyang kwarto? natugan ni kuno ingon pa ring iyaan duha ka buok Kay 4 years old man gud ni bata ano? 4 years old? natugan 4 edad na sir Okay, masakitan ng 4 years old, makamao naman ning mo dagan. ha Masakitan ng 4 years old, kamao naman ning mo dagan. Mo siya kadagan. wala man siya kadagan sir kay natugan ni ang bata yagi po ka man kuno ni sa uyuan no di man kuno mo kuyog mo Straight to the point. Ato sa balikan may gilas Radyoman Paul Lauro labot ining bata mahigala nga 4 anyos, biktima sa nasunog mahigala nga kwarto og namatay tao ni. Ang usa 7 anyos na angol. Ato balikan si Paul Lauro sa dugang report. Yes, Paul? DYHP. Tata. RMN Report. Radyoman Attorney Ropel, balik din sa balay sa pamilyang Borlasa no sa Campo 4 Talisay City at balikan ang yaya Attorney Ropel kay usaman siya sa diri sa diyang nahitabo ang pagkasunog sa kwarto. Hello, Day. no sir Oo. So, diha sa Panimalay, asa man ang ginikanan da ining bataa? Ikaw may gibinlan ang mga... Oh. nilakam man siya sir kay naman siya gi-interview o review man siya sir Ha? review Oh. So, doon ay mga trabaho ng kuan po, doon ay mga gilakaw ang iyang mama o papa? oo Oo. So, kining bata, 7 anyos o 4 anyos, ba nagsuon ni sila duha or umangko ning usa? dili Hawag na ko yun. na uyuan siya sir ang usa So, kining 4 anyos, nga kauban niya, o niya kining uyuan, maoy 7 anyos. oh Wala pa day mag-eskwela ning uyuan nga 7 anyos. niyo sir Ha? Okay. 6 anyos. 6 anyos, o niya, Sabado man to, suway klase, pero nag-eskwela na unta ni, kining uyuan. eskwelahan siya sir So, unsa may imong trabaho da sa balay, manlaba ka, unsa pa imong lain trabaho da diha? more nang laba gani ko sir nya pag human ako laba nisud ko diri kay maglungag gani ko kay paniud to naman sir nya to nangutan ating panihapon na dayto nya karon nangutan ako aring usa ka babae nga day asa day inday nga tuog kuno sa kwarto moto nga lungag na pud ko kay nigmata to sa bata pakanon to nawag ako palagi pa inon tambal kay tig inom naman tambal sir kay alas 4 naman kapin moto kay nam koy kauban diri usa diri ubos nagablihan ang bintana ningon man na nako ni nagdinaganay ningon nanaw na nguan naman og tabang mo to gidagan ako nga tos kwarto pag abli na kuspultahan dili man jud ko kaabli sir nakalak jud ang kwarto sir mo to nang bata ningon na nangayo og tabang mo to ni ato ang duha ka laki gilangkat niya ang bintana dito kay para jud manguha ang bata pagkuha sa bata na may dahan paso sir mo to ako gigakos ang bata mo to ang bata og ninampit to ko tap dawata gud ang bata di kay kuan di jud ko kasakas di jud ko kaambak sir kay ako magigugos ang bata mo to ako nagmalihog na pugog dawat sa bata mo to ningon nga ato sa ambulansya tawag ang ambulansya wala sige mi ko wala man jud ambulansya na abot amo na pagidagan ang bata nga to kasada pag ang ambulansya dili man ang amo gisakyan dili man to ambulansya tataw naabot niya nibalhin mig ambulansya sir Katong 7 anyos nga bata, asa man ni ambak to sa bintana, ni man siya agi.
Pag-abot na ko dito sa taas, sir, ang bata, diha na, ang katong uyuan. Diin man siya. Nangutanang ko sa lang uyuan nga dong asa di ang bata manghud nimo dong ingon man siya nga naa sa kwarto te nga ngano nakalak man ang kwarto dong siya nga ambot lang kating ano nakalak ni ana in taon sa bata po murag nakuan po siya sir ba naratol. Oo, kay nga kalakod, wa na hinuon makatabang o dali, kay nalakman. So, niagi po mo sa bintana mo to nakalangan. Oh, mautoy nakalangan lagi kay ug abli pa to pultahan nato makuha jud to nako ang bata. Nakalak man sir ang pultahan. Actually, So, Attorney oo. Ropel, Oo. ang duha, ang uyuan nga 6 anyos o kining namatay, silang duha diha sa kwarto. Mm. Pagkahitabo niya, ang bata, nangitag paagi kining uyuan Silvi, kalusot sa bintana niya. Naam na sila murag tiris-tiris. Attorney Ropel, dito nakasubay ang bata, nakaagi og exit, nakapangayog tabang diri nas ubos in town. Mm. Oo, kuan ba sa nihitabo ay taon po no? So at least mayor gani kay ang kwarto ra, deras kwarto ang nasunog. Oo, simentado man siya, Attorney Ropel. So dito ra confined fire na siya. O sa man gini ang kana gyung kuan Paul, kana gyung di mga to atong signal hinay magod. Kana gyung ceiling fan nga gamay kanang i-clip-clip mo gyud nakadaot, mo gyud nilanay. Oo mo? Oh, mamo na ilang giingon sir kay wala ako Okay, natunaw naman good Attorney Ropel. Wala na ko'y nakita dyan tunaw na siya ang wire na lang nabilin. Mao na lang nakita na kuan kay natunaw gyud no. Ya ang kwarto sa man ang pormas kwarto nasunog o wala ra. Ana kanang ato mga picture di Attorney Ropel anuos lang ang kuan ang kisame mao nasunog kay tabla man unya ang bongbong simento man nagkaitom-itom lang Attorney Ropel. Okay, kana gong bata 4 anyos. Mao man yung picture sa bata at ipakita ko no names. So kini bata ag matuan ni og usa ka kuan palintag dunay nito dito kanila na ito Paul. Mura bag kandila ba matud-an kag usa ka tuos kandila makamata kag yun anak Paul. Oh. So nakasyagit palagi in town no? Nakasyagit pa unsay nadungog ninyo nga singgit niya. Ngay tabang na tabangi ko na eh. Ni unsa? Ni ana na tabangi ko na ko asa man ko lusod day nga sira man ang pultahan. Nasa lay bintana Attorney Ropel kay sliding window gani window. So gibuak na lang din ning windows mga silingan. Kuan ra ang katurang kuan murag puthabay nga na siya ila ra to gikanlat pag kanlat giablihan to nila murag sa amin mo to na kuha ang bata namo. Kuha pero paso na kayo. Oo, ako gigakos ang bata. Ya pagtao sa bata ni tutog ito na kumayo ang bata kay ngano sige ko kog hila kun hila ko kay naguol man ko nimo inday. Mo to ako nangayo kog tabang tawata ang bata ti kay munaog ko da ubos kay ang bata ako da sa ospital. Kisa naman nagdawat? Katong silingan da luyo tong babae. Silingan ninyo nagpakabana. Oo, may nagdawat sa bata. Mo to pag magdawat sa bata ning lusad dito ko ako gikuha ang bata gigakos ta kumayo. Ingon man nga tawag ang ambulansya lagyan ni kay dalong bata ospital mo to nang naog nga to padong ubos. Na ito ni pulin ako babay to usa may nakuha sa bata. Sige may tugtuyo nga to wala jud maabot ang ambulansya. Yang ang naabta namo ang katurang laki kato nag-interview namo mo to. Katos Consial Dave. Mo to nag-interview namo Isakay mo dito sa iyang service unya pag-abot sa ambulance gibalhin nabalhin to. In fact di sakay gani si Dave pud atong ambulansya Attorney Ropel iyang gikuyugan padung sa ospital. Nagtiniil gani ko ani sir kay kanilaging maratol kay ako di jud ko madawat ang bata namatay ang bata di ko kadawat kay butan ginabataa. Jali. Naabay mga igsuon ning bataa? Wala Attorney Ropel. Actually Subugtong. Anak ni Belen, kinis Belen mo ni atong abid jud kayo nga listener sa iyang mama. Ato pa subo Paul, paita in taon Paul. Ani ato ipapot ato pasubo na to Attorney Ropel. So kanos man nahibaw ang ginikanan? Di pahibaw ninyo, kisa ba ni pahibaw na lang sa mama? Si Joy, nanawag man si Joy ni Vanessa. Actually iyang mama on interview kay nag-apply man ni siya og nag-apply di siya o review ni ang iyang mama aning namatay Attorney Ropel at the time naggunay kuan review mo tong diin man siya dapita ato si Melka layo syudad
So gipahibaw na lang pod, gitawgan na lang pod, no? Attorney Rupil. Unya ang papa, Kuha ni single mom tao ni Attorney Rupil. okay. Sige. Sumoto nga ang mama itaw ni kay Sikay mo nang gibilin din ha sa yaya ang bata Paul. Das balay. Okay, Subong pabalandungon ng hitabua. Sakit dyan tinuod Attorney Rupil niya. Makakita ka sa mga video jali kay ang bata, lingaw kayo, kagwa-gwa, mas nag-old mayo kining lola in dahon si Daybelen, no? Mm. Subo kayo pandungon. Okay, Paul. Niya sa iyang kajali, mauli ni may tabo ba? Kini nga batang sa trahedya. Dito ko kadawat sir, may ngana na ang bata. Kay putaan ginapataa. Kay diri jud na nako sir pag wala pa ko manglaba. Kay kami na malay may bilin diri balay gud. Ako ra na sila pakatulgon. Ang bata mangayo ra tutoy na tutoy ko tutoy ta. Tanaw ra siya diri TV, dili TV cellphone. Ya, mingon na nay magduwa ta mo to, magduwa unta ni diha, magluto-luto. Oh, magpicture-picture me. Picturean ko, magpicture-picture me kaya ko na i-send niya mama bilin. Mm. Kini bataa na may mga video ni bataa sa buhi pa. Ang ako kung aning panalitan og natuan wa lang makalit ba. Ang iyang natuan lang nig plastic sa kuan nilanay. Makadagan ning bataa. Okay. Pagpunit ni mas bata, nakabarog na siya. Wala po may kakwan sir, ang laki may nagpunit Kuha akong yun. bata. Oh. Naglingkod naman ko na ingon pa tong laki. Lingkod na lang. Oh, nya pagkuha niya sa bata, ang bata gabarog naman ang bata mo to ako gikuha dayon ang bata gigakos na ko. Munton ko. Tingog pa. Dagat mutingog pa jud ang bata. Okay. Asa man napit ang mga paso sa bata? Sa kuan sir, lawas niya. TL og diring ko naukal man iya diri sir kay panit niya ba naukal na iya panit. Sus Ginoo ko. Tel. Nakapuwa naman to siya gud nasama to iyan. Actually, yung mga paso, Attorney Rupel, third degree burn, pero kalalagay mo rag nga panit-panit lang. Kung sa makitabuan nga namatay man Paul. Muna ako kayong pungutana dito sa ospital na. Kay, nganong sa kadugay dito, pagka mga alas 11, gitabang naman ako ng bata. So nada sa ospital unsa man orasa kuno na kuan gideclare nga patay. Sa Torasa, alas 11 na, pasado, sa gabi, Attorney Rupel. Alas 11. Sa to pa nagkumbati pa ang bata gikan sa alas 4 ngadto sa alas 11 sa gabi. Ako rin silang pungutana, dugay ko nun kayo na taorag dextrose kay nagsikipag pinangitaay sa ugat. Uy. Unya, dayon, niingon nga, nakahanggap og maayog aso. Unya, way gihimo, way gihimo ang doktor dito pagpakuha ng aso nga gihimong nahanggap sa bata. Wa ko nun sa sila nakita, Attorney Rupil, nga doon ay mga ekipo. So, gi-oxygen siya kadali, gitangtang, unya, nagpadayon ang dextrose. Gibalik ang oxygen, sadyang naglisod na. Uy. Naunsa man hitabua ka no? What good any? O na yun, hospital na yun, ani, unsa rin pagkahitabo, Attorney Rupil. Kaya ato magod Paul. Version nila din. Number 1 kanang bata 4 years old na man gud ang bata. So kung natuan na og nilanay nga electric fan dili na mamatay dayon Paul. Mukis-kisi ng bata oy. Muhilak na og mangita na pamaagay makaabli asa dapit. Na Attorney Rupil. Kay ako nakakita man jud ko pagdaan ni Cons Dave. Wa man naglihok-lihok pa mga bata. Wa gay maghilak, wa gay magtiag, wa gay magtiyabaw. Nag-akbo lang sa katong silingan nga mo nagkubos ba sakay sa ambulansya. Asa man mga pasuan ni Paul? Ang naipaso niya, Lin, asa man yung paso? Nakakita ka? Tiil, naong, o sa bukbuko. Mora gid iya pas. Maura. Pero mura lang siya kanang napanit, no? Murag nangahilos lang ang panit, Attorney Rupil ba? Di yun niya kanang naabot yun sa unod baka ana. Dili man. Naong, dili. Wa magkakini, mura ra magaниnig na
kuan ang naong sa kanang kainit sa adlaw. Nagpupuwar magani diri sud sa lungon Attorney Ropel ako diri so di ka ka-imagine ka ba nga mamatay ba? Luoy ang Dili man ko siya sunog nga napaig, Paul. Oh, dili. Oh, dili. So ang inahan, unsa man orasan ni abot sa ospital? Sa naman ka oras sa Milka, naabot sa ospital. Alas 5 na sa pagkahapon. 4 PM man nahitabo no, mga alas 4 pasado dayon na alas 5. So alas 5 pasado niapas na kadto sa ospital. Oh, gika review. Review, sir. Ikaw Sus, David Ginoo. nandito ka sa merkado sa Tabunok no, ninda ka dito buwa. Gusto lang gitsatan na lang po taon ni siya. Mas paita. Ato susiyo ng paabot sa ospital ni Paul, unsa man hitabuan ni nga kuan man? Kining ngano namatay man ning bata alas 11 sa kuan, gabi. Murag doon na may kuan ni kalakiha. Murag doon na tayo mga pangutana ba? Oh, mga Naay video sa bata nga gida pa daw sa ospital kung sa iyang sitwasyon. Oh, natay video di Attorney Ropel ka. Okay, atong balikan mahigala. Ipasubay ta lang yun kay ang bata nakasulti pa maguno pagpadong dito. Nya ko nakasulti pa alas 11 sa gabi na dito na mahigala gideklarar sa Tambalanan nga patay ni mga bata. Nya atong tan-awon mga higalag na unsang pagkahitabuan ha? Kay ang ato ba nga di na mausab ning nani. Number 1, katutoang magamit ana mga klase sa ceiling fan kanang gagmay nga ipapilit ra diha ipang clip lang. Basig delikado na ni store. Delikado sunog ba? Kana bitaw mga Chinese made bitaw nga mga gamit dai bisag ka mga Christmas decors nga mga made in China. Batayanan mo na nga kung mag-order ta, siguro ang ginato nang atong pag-order nga kanang mga klaro nang gyud. Ayaw ng mga dali kay mahigala makamugdag sunog. So basig inaana no kini mao mga klase sa electric fan. Nya ikaduha nga atong bantayanan for awareness mga kaigilan unsa may tabuan ni nga pagda sa Tambalanan unsa man ni natabang ni didto ngano nga pag alas 11 na declare man nga patay. Unsa man da ini nga pagka sunog no? Wa man ni nga napaig ning bata. Dili man ni sunog na kuan kay nakasulti pa man no atong balikan sa Radyo Man Pulaw sa dugang report. Yes Paul? DYHP Tata RMN Report. Radyo Man Attorney Ropel, sa dili pa ang update diri Attorney Ropel, atolay alert sa mga kaubanan kinay sunog ron sa Bulacau area Attorney Ropel no. Monitor lang po na nila. Balik ta diri sa balay sa pamilyang Burlasa sa 4 anyos nga namatay in town sa pagkasunog sa lawak. Atong balikan ang yaya Attorney Ropel si Narmil. Oh, Narmel. Yes, sir. Oo. So ang bata pagdaan ninyo padong na dito sa ospital nakasulti-sulti pa, di ba? Oh, nisulti to ang bata, sir. Wala man ni mapaig ding bata ano? Wala. So naistorya pa mo. Sir, Kanya pag-abot sa ospital unsa may naobserbahan ninyo dito? Pag-abot. ila ra to gihubuan si Nina, sir, gipahigda ang bata. Unya, Yeah, mo to ila to gi kuan gani gitambalan katong murag kuan. Ila gito gi plastic agi anaan murag naas lagi Ointment. putos ba o pag magtambal gi putos to nila ang bata. Mo to ya pagkakuan gipauli ko ni Ate Bilin kay ingon man nga ibalhin nila ang bata dito sa kuan. Gipauli ko ni Ate Bilin nga re kay pat dire kay kuan gani kay ila ra ikuan ang bata dito ibalhin. asa man ibalhin? Ha? Asa man kuno ibalhin unta? Ambot lang. Asa inyong plano atulin? Si Budok. Kuno, So, sir. si Budok. Oo. Pero dito pa lang, di man first nga kuan dito sa Talisay Hospital na gidala? Asa nga first Talisay. hospital gidala? Talisay, sir. Talisay. Pagabot sa Talisay, gitabang dito niya inyong ibalhin ta sa Sibudok. Pero unsa may gibuhat sa mga doktor sa Talisay? Wala pa man to, sir, kay ilaw ni okay pa man tong bata, good. Dito sa Talisay okay pa ta to. Oh, sa Talisay, okay pa. So morning ambulansya no mo ni ang bata nga kuan. Morning pictures bata sa buhi pa.
Oh. Gidala sa hospital. Okay. Sige, ato lang ning kanon. Mga unsang orasan na matatuntad ibalhin sa Sibudok? Unsa naman tatoy plano Len nga ibalhin sa Sibudok ang bata. Pwede ka mo lingkod diri kadiyot Len, tapad Len. Mga si Attorney Ropel ha. Mga unsa nga orasa unta inyong plano ato mabalhin? Kanang pag nga na sir katong pag kanang pagkuan sa bata nga amo tag ibalhin para matabang gid siya namo sir ba. Bahatong gid mo namo ang tanan unta para madasa na mo na sa private niya. Ginan mami nga unya na lang wala pa dili sa kuan sa yang stable sa yang kuan ba Mm. na yang stable sa yang pangawas. Oh, so dili pa mabiyahe kay di pa stable ang lawas. Posibleng mo ni rason. Wala pa dextrose attorney ba. Oo. Pero gitabang dito nakita niyo gitabang sa mga doktor pag-abot sa ospital. Gitabang gid siya attorney. Oo. Okay. Unya gi-dextrosan unsa man gi-kuan gi-oxygen? Oxygen. Oho. So ang rason nga wa pa mabalhin ninyo kay naghuwat pa nga mas stable ang iyang kondisyon para before sa i-travel. Kay lisod man sad nag-travel. Oo. So Len, Kay man kay ang dextrose good kay nagpangita lagi sila sa ugat. oh. Pag-abot nimo dito Len, ang bata na istorya pa nimo? Oo, nangayo bagay nagtubig. Attorney kay lagi kay siya mao to amo gitagaan siya hang mama og tubig. Kanang gipakuan lang sa gapas para sa iyaha lang dili daplin siyang kuan ba. Oo, natingala mo ta. Angan man gid kaayo. Ganahan man gid siya nga tubig, mainom gid siya tubig kay pati na gini ang uhawa. Nihilak siya sa mangita sa tubig. Sus. So sa imong tan-aw sa man wa makagwanta ang bata sa iyang mga paso mo to namatay siya or unsa may hinungdan ani? Sa murag sa iyang kuan sa attorney kay naglisod man sa ginawa sa di kasi ang baga ginan man basin sa baga to attorney ba sa aso. So sa imo nakita dito Len ang bata ang asa man gidapit ang iyang mga paso. Kanang ang wala na napaso ang iyahang tiyan ug ang iyahang buto mao rin wa niya napasok pero ang yaha dili daghan ng burot-burot sa iyang ubos. Buko-buko. Unsa man electric fan? Sa iyang Oo. Electric fan ang gigamit nimo nga kanang ibitay-bitay lang? di kanang step clip pan. Kana bang i-clip lang ato riba. O i-clip-clip lang? Oo. So unsa may gituuhan nimo kining maong electric fan nga i-clip-clip lang mao ni anilanay? Mura attorney kay maura maginay nakuan dito. Oho. So unsa man na paglanay natuan ang imong anak sa mga nalanay nga plastic? Di ang kuan na kun attorney istorya gid ana gi-clip na siya niya. Ang possible siguro na attorney na pag kay bawa ka ng clipan kung magsige nagtuyok niya magkairog man na. Nya wata kay bawa natagak ba to niya nagsige siya tuyok sa puom na pagtagak dito sa tunga sa puom. Mo tong nakakuan gito siya sa sobra kainit ba. Sus Ginoo ko. Sige Len, kondolin sa hitabo Len among mapasubo gikan sa DYHP og sa IFM. Salamat. Ato lang subayon nig usay dugang kuan ani. Yes Paul. Okay, Attorney Ropel, no? So, ato ipaabot ato mga pasubo sa Banay Burlasa, no? Sa kabatayon sa Bata in Town. Sige kan dire sa ilang panimay, Attorney Ropel, sa Campo 4, Talisay City. Ako inyong radyoman po Lauro, DYHP Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Radyoman Paul Lauro sa imong report. Ato sa ni mahigalang gi pagtagad ba kagilan na moral tag na pasol gamay na unsa gini I hope nga klaro gini mga higala mula sa istoryahon tong ginikanan unsay dugang mga higalang kuan ani no sa off air mga higala unsa ilang dugang mga plano aning kalakihan ngano ning na unsa ning tabo ay taon
Kaluoy wasad taon mga sukitig paminaw. So ato na sang gi-pull out may galas radyo man pulaw ro kay doon ta mahigalay dugang alarma sad nya to nga gitubag. Naman din yung bata pagka padung sa kuanday, padung sakay na dito sa kuano mo ni bata sa video wa magud makakuha ni atong di kay ko ka-describe dayon sa video na natay kakulian gamay dito nga kahimanan mga higala. Unsa man to wala pa mo ko to internet para dili pikas para makamonitor unta ko no okay. So sige kung para nga makuanta ni masubay ta sad ni mga sukid ti paminaw no. Nami gamay kakulian sa atong equipment mahigala murag muungot ning atong kuan gumikan sa atong internet nga hinay so di ta kasunod sa mga kuan ang ako mo mas ma-play ang video dai nga makakita kita dayon para ma kuan na to kini ma delay dunay delay man guni